Sa atong balita sa lokalidad, Gipangandaman sa Mandaue City Police Office ang posibleng pagsaka sa mga kaso nga pagpangawat og tulis, gumikan sa padayong nasinati nga krisis sa nasud. Matod pa ni Police Colonel Serelio Acosta Jr. ang Sala Director sa Mandaue City Police Office. Nga mas gipaligon pa ang pagpahigayon og patrolling nga tibuok ka syudad sa Mandaue. Pinaagi ka na sa mando ni Police Brigadier General Arnold Evangelista Abad, ilabi na sa pagbantay sa mga eskinita. Sigoy ni ini nga padayon usab ang pagpangronda sa mga kapulisan inabagan sa mga barangay pulis aron mas malikayan ang kaso sa krimen ilabi na sa mga nasinati nga kalisod sa mga tawo. Mapasalamat ang usab si Acosta sa kagamhanang dakbayan sa Mandaue sa padayon nga pagsuporta sa kapulisan ilabi na sa wala pagkunod sa konsumo sa gasolina aron makapadayon sa pagpangpatrol. Padayon usab ang gipahigayon nga pagpatuman sa Safer Cities Initiative di nakahatag og positibong epekto sa mga komunidad ngadto na sa syudad sa Mandaue.